kini si San Juan igsuon man ni Santiago or Saint James, ang anak ni Zebedeo, mga mananagat ni sila. Niya gimahal ni siya ni Jesus tungod kay murag siya sa tingali maoy murag attached kayo ni Jesus in the aspect of love. Kay og atong tan-awon ang iyang ebanghelyo ug ang iyang mga sinulat, labi na sa 1 John, sentro kayo niya ang gugma sa Ginoo. Ang gugma mo ng John chapter 15, agi nang pabilin kamo sa akong gugma. There is no greater love than to lay down your life for your friend. Sa 1 John moingon pod siya, dili kita maoy unang nahigugma sa Ginoo, kung dili ang Ginoo maoy unang nahigugma kanato. Kay ang Ginoo gugma man. So kaning gugma mao gini ang pinakanindot nga ma-develop nato, kay murag malipayon gid ta kanunay. Gani dinhi sa iyang gisulat sa unang pagbasa, niingon siya diri, gisulat namo kini aron mahingpit gayod ang atong kalipay. Kumusta man mo ron? Malipayon mo dili? Nagluya man ang inyong mga naong. Liwat mamuspari galuya. Basta wa na gani mahigugmang usa ka tawo, ang naong ana mo awp dayon, kanabang wa nay lami tanawon. Pero magsigi gani higugma, blooming ginagnaong, bisan pag unsa na pilay edad or unsay kahimtang ana, bisag masakiton pa na, basta mahigugma mo musayag ang naong ba. Nigilingi ay mong tupad. Lingi abay mong tupad. Pangutan ay na tanaw ni mo nako, nahigugma ko. Ina tanaw ni mo nako, nahigugma ko. Ano ba? Kay lusod mo nang magsige ra taingon nga I love you nya gakusmod ang naong. Di ba? Pareha gud anang kaslon dinhi, nang kaslon ba tinuod gyud silang naghigugma ay mailhan man na kanang inig ingon nga dawaton ba nimo siya, mo smile dayon, dawaton pa diri. Kanang wa mahigugma, dawaton. Imo bang dawaton? Dawaton. Anak ra na sila. Kuan na gisapot na ba? Gisapot. Nya mausad ni ang gugma makapakusog nato. Kana bang inspiration gining gugma? Maubitan na kanang estudyante pa ta, kusog kita muhatag sa una. O akong panahon karon text naman. Sa unang panahon katumtong card, no? Tahatag din tag card. Naagi ng mga word nga, you are my inspiration. Kasuhay mo, anak? Awa mo kasuhay. Luya sa inyong mga naong mo, awa mo kasuhay. Karang ko panahon sa Valentine's Day, di ba? Suat-suat, anak. You are my Valentine. You inspired my heart. Anak, good. Nindot niya sa kay paminaw, no? Ay, kamong mga babae, tagaan mo, anak. Kilig-kilig sa mo. Muna, si San Juan sa Ebanghelyo, mas kusog siyang midagan kay kang Pedro. Marabag, para nako kining paghulagway ni kay si San Juan may gasuwat aning atong Ebanghelyo, kini bang paghulagway niya nga mas kusog siyang midagan kay kang Pedro, dili lang ni pag-ingon nga mas tiguang si Pedro kay kaniya. Duna ni purpose nganong iyaning gisuwat ba nga mas kusog siyang midagan. Ang saman kay tumong ani. Nga mas atong higayuna ba mas nahigugma siya ni Jesus kay kang Pedro. Kay kung mahinumduman si Pedro gidinay ba niya katulo si Jesus, no? Gidinay ba kana bitang wa kay ka mahigugma sa tao, magpanagana biya kag duol nya si Pedro naapabiya niya ang hunahunang iyay gidinay ra binako pastilag tinuod nga nabuhi di baka karon ani sudyaan motos Pedro gadagan murag nagpanagana ba. Pero si San Juan kay
dito biyato siya sa cross. Pagkabugto sa kinabuhi ni Jesus, kuyog si San Juan ni Maria, dito gibilin ni Jesus. So pag ingon si Maria Magdalena, wa naman ditong Ginoo. Kusog kay nidagan si Juan, excited man siyang makakita sa Ginoo nga nabanhaw. Si Pedro gapanagana kana bitang bana nga makapangabit, magpanaganag duol sa asawa, no? Di kay ganahan ba nya mo ingon pag asawa, ay nga masim kag palayo diha katigod ana. Unsa man ki kuan ana? Ay kuan gud ana magpalayo-layo ba no? Hasta sa nang asawa nga makapangabit, otro sa da palayo-layo sa nasbana. Mao sa tuy gibati ni Pedro. Pero dunay gibutang si San Juan nga para nako nindot sad nga imagery. Si San Juan unang naabot sa lubnganan, pero wa siya musulod. Si Pedro kuno pag-abot britsog yung sod. So nauna siya sa lubnganan, pero nauna si San Pedro sa sulod. Kanila na sa ning para nako nindot nga imagery. Unsa man? Ang nahigugma pwede ragyog naas distansya, kontento na. Pero ang wa mahigugma kaayo, tan-awon gid niya ang aktual. Manginahanglan gyud og kana bang proyba. So kanang asawa nga magsigig sukit-sukit sa bana, di na makontento ba ang iyang bana na uli? Iya pag yung pangton, diin man ka, nganong karon pa man ka ni uli? Nganong dugay man kay ka? Nganong gitiksan ti ka ganiha? Wa man lagi ka motubag. Kana wa na mahigugma. Nahimo na siyang NBI. Magsigig sukit-sukit ba, mura na siyang lawyer. Tulimbangon siya. Tugas tinuod, naong na ba ni mo? Kana bang aktualon ko gini? Mo to si San Juan, pagkakita niya nga wa na diha, panapton lang, diha ra siya kutob. Okay na, kontento na. Kaya nahigugma man. Kana ganing nahigugma, bisan gali nagdili replyan, sa iya palang paghuna-huna sa iyang gihigugma, wa na, kontento na. Bikin sa dinhing asawaha, nga di gyud magsukit-sukit sa bana og diin gikanta sa kamot. Na mga naong ninyo. Kusog magsukit-sukit ay labi na karong text so sinig text dili ka reply after 5 minutes na nay gasunod nga text ngano di man ka mo reply buanga ka. Labi na gyud mo abot og half day di gyud mo reply pastang sukua. Mo na mga way gugma. Mao sa na mga ginikanan nga kusog ka mo sukit-sukit sa anak, dili makontento ang ilang anak na uli. Kuhaon pa gyud ang kanang kuan grado, check upon pag yun ang mga grado na mga buangon na mga ginikanan na. Ang importante nga ni adtos eskwelahan nga nauli mo na importante nga katapos tuig hagbong kay dito ra des computeran kutob nya ni uli, pero at least buhi pa ang imong gihigugma, magunsa man ang grado nya patay na, di ba? Di ka malipay, kabugtian din ng kinabuhi o grado. Nabisan siyag nagsigig duwa sa computeran, at least ni uli. Yung kamamakak man pa dir, bisag na makak, ni uli. Di ba? Ang galingo-lingo mamo. Tanawa kita sa atubangan sa Ginoo, pulos man ta mga sadan. Abot natin nga lipipila na to din nga murag waysa, pero sa atubangas Ginoo kay bawo siya pulos ta sadan, at least ni simba lipay nang Ginoo na ingka sigig pangumpisal pa dir, sige lang yapog balik-balik sa at least ni kumpisal sambot mausab pa bakan apa din naw nga nang akong igsuon sigig simba na magliminister pa gina niya, magliktor pa gani, pero ang batasan di makaog iro at least nagliktor ang dili parihag iro aw dili makaos iro, at least basin pa ding makaon din nas iring, makaon pa nas baboy, no? Ang kalipay sa nahigugma, at least naa ka, present ka. Mo na si Kristo
kay nahigugma man nato, He makes Himself present. Emmanuel, God is with us. Present. Nga naman, aron ingnon taniya pagsulti, gusto kong makuyog ninyo. Nya kung ato na nang puy-an dihas pamilya, dinis community, di nata magsigig hisgot aning atong mga batik, kining atong mga apan, ang atong hisgutan, karon kay niya ka, unsaon ti ka paghigugma. Karon nga niya ka, unsaon ti ka pag-alagad. Ana! Ngayon ko na be, lingi ay mong tupad. Nalipay kong niya ka. Ngayon ko na. Niya pakapini, basig ugma, wa na ka. Ana. Kanindot, ana, wa ka kahibaw, ugma na apa ba na? Wa ka kahibaw, ana eh. Kanang imong mama, nga sigihan imo bungol-bungol, kay wa mo hatag nimo sa imong gipangayo nga gadget, imong bungol-bungulan, undak-undakan nimo sa imong tiil, at takihon kay nakarong gabi, mamatay na, ikaugma, mahurot yung imong luha og sipon og hinilak, kay magmahay ka nganong imong tubag-tubag ang imong ginikanan. Kanang imong bana nga sigihan imong yaw-yaw, nga drive ra ba nagmotor, mabangga ganin ang motor ana, mamatay na, wa ka kapangayog pasaylob, kabuang gikagakos-gakos sa lungon ana, magkuyap-kuyap pa ka diri, inig bindisios pare, maapil na lang hinoon kag igo sa bindita, kay magpakuyap-kuyap man, may kasagaran na ng mga buangon, ani din aning iniglubong, mao man ay kusog ay muhilak, mao na, magsagit-sagit pang makanahan. Tungod na kay ikaw wa kaka-express sa imong gugma gatuo man kag sunod adlaw, ikaw anak nilayas kas inyo nya karon wap adyo ka mo uli nya moingon ka dip ako ready, sige dia mamatay gani ka. Ikaw ba mo'y mamatay? Gadumot ka sa imong mama or imong papa or imong igsoon mo di ka mo ulis balay, mamatay ka di jud ka kauli ngadto sa langit. Nga naman, di man kakamaong makikigsuon, di man kakamaong makighiusa, at to kas impierno. Mao na siya ang atong challenge sama ni San Juan, gugmagid ang maguna. Unsay opportunity nga makita nato ang atong gihigugma, ato ginang buhaton. Mao bitaw karon nang hatag ta og mga 5 kilo rice. Gahapon, salamat ko sa atong mga lay ministers nga mao'y ni-distribute. Paminaw ko mga sobra 2,000 ka kaning ko ana. Hapit na tingali mo 2,000. Gamay na lang na mangi tingali na apil. Murag hapit na mo abot og 2,500 ang atong na-distribute nga mga 5 kilo packed rice og noodles og sardinas. Atong pakpakan ang atong lay ministers. Ang ato sa mga namalit sa ikhak, edad ko, halad ko, sa kabus. Mao na siya resulta sa atong paghigugma. Lumba tagpamalit aning atong slot kay nahigugma ta. Pero wap abya mahurot og kahalin ang atong ikhak. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 17,440 ka slots. Atong pakpakan ang namalit. Napay tiwasunon 2,560 ka slots. Basin pag mahurot ni kutob man ni Pizza 31 kay dili raman ang paghatag ngadto sa mga kabos nga pamilya ang atong gamitan ani. Apil na sad sa ato dinhing operating expenses, labi na ning atong beautification sa ato karong Christmas celebration. Apil man ni ani. Dako kay ni siyag tabang. Enjoy kay mo din pa picture kay nindot kay ato mga lights no hasta atong decoration adi ginino ni ingong pinakanindot pero at least ba nindot ni siya sa atong mga mata. Na tungod na kay naay ikhak, edad ko halad sa kabus. Nindot kayo nya sa ato sang dops ngandoy ra bata sunod buwan sunod tuig ato na ning matrabaho atong kumbinto ani improve na sad na nasa tay halin nga 15,799 ka slots. Pakpak yapon.
napay 39,201 ka slots. Ambot og buhi pa baka mo hangtod mahurot ni kapahalin, pero basig next year siguro mo kusog na ning halin ani kay mahunong ng gubat sa Russia ug sa Ukraine. Balik na tas normal muna ampo gitaron nga maghigugmaay na ning leader sa Russia ug sa Ukraine aron matud pa di San Juan mahingpit ang atong kalipay. Way komo sa atong pagampo ug sa atong paghigugmaay sad alang sa kalinaw ug kalipay sa atong kalibutan. Manindog ta.